Ika Nobyembre 4, tuig 2025, gibundakan tag dilubyo, mao ang bagyong Tino. Pilipinas gipunteriya sa bagyong makalilisang, mga lugar gipanglunupan, hilabi na jud ang Cebu. Baha nga dili mabangbang, mga balay gipanglunupan, pobre man o adunahan sa bagyo ay nakasagang. Urot ang mga kabutangan, gilaras ang katawhan, biktimang makaluluoy sa kinabuhi na kapsan. Hakog nga mga